Dili na gyud pabalikan sa Mandawi City Government ang bahin sa sitio Lubang, Barangay Kasuntingan, kinapektuhan sa pagtaas sa level sa sapa. Kundiin daghang mga bahay ang nabanlas. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yeslan, gipasalig sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi nga ang mga apektadong residente makadawat og disturbance fee. Muusa ka buwan karong weekend ang pag-istar sa mga mulupyo sa sitio Lubang diha sa Kasuntingan Gym. Naapektuhan sila sa baha ni atong Setyembre 9 kundi daghang balay ang nangabanlas ug nangaguba. Wa damha ang pagtaas sa tubig sa sapa ni atong higayuna nga nakaapekto sa komunidad. Mato ni Mayor Jonas Cortez, alang sa ilang kaluwasan, di nagyod pabalikon og tukod ang mga mulupyo sa maong dapit. Sa mga apektado, giandam sa syudad ang 20,000 pesos nga disturbance fee. No build zone good for demolition. Naay mga cases nga natagaan na sila sa compensation sa NGCP. Unya naay katong wa matagaig nga atong gubon gyud nga tagaan na to og disturbance compensation. Sa naunang interview gihangup sa mga residente ang tabang pinansyal apan ang hinaot nga mahatagan og relocation. Matud sa mayor, apil sila sa ikonsidera nga makapahimo sa city relocation site sa may barangay Tipolo. Ato silang gi-appeal sa atong socialized housing. Mao na ato silang gi-register for namtay additional 3 buildings nga gisaad ni Secretary Acusar nga sila mo tabang tukod. Sa pagkakaron, nagsugod na ang pagtukod sa duha ka medium-rise buildings sa maong dapit. Matud ni Cortez, dunay pasalig gikan sa national government alang sa katukuran sa dugang pa nga mga buildings sa maong dapit. High-rise na ang istruktura nga tukuron alang niini. Instead of 4 kuan ang ato pataas pa punan pagid nato para ma-accommodate ang katong mga settlers no katong na display sa atong demolition. Lan katumaong socialized housing site sa Barangay Tipolo mausab ang butangan ug kapahilunan unya sa uban pa nga mga informal settlers sa lain-laing parte sa dakbayan. Lakip na sab niini kadto mga nabiktima sa kaniadtong mga dagkong sunog sa Mandawi. Lan. Daghang salamat Nico Serino.